Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug kagugma sa Dios ug kapanaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kanimo. Manausab kanimo. Maigsoon aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala ug pangayoon ta sa Dios ang iyang gugma o kaluoy. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalabas ako katuyamon Sa nahuna sa bulog sa buhat, ug sa walat pagbuhat sa kinahanglang buhaton. kaya akong sala, akong sala. Busa ng amoy ako ng Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo ang iamsok sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta taniya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo Magampo kita. O Ginoo, kaluoy ang imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ug himuha kami nga makanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinagin mong Kristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Mikias. Ginoo, bantayi ang imong katawhan nga imong gipili, kay nag-inusara sila sa kamingawan, nga gilibutan sa tabunok nga yuta. Pasibsiba sila sa Basan ug sa Galaad, ingon kaniadto. Ginoo, paghimog milagro alang kanamo, sama sa imong gihimo, sa dihang gipagawas mo kami sa Ehipto. Ginoo, may Dios ba nga sama kanimo, nga mopasaylo sa kasalanan, sa nahibilin mong katawhan? Dili siya maghambin og kasuko hangtod sa kahangturan, kay maluluyon man siya. Maluoy na usab siya kanato. Tunob-tunuban niya ang atong kasalanan. Ilabog mo ang among mga sala ngadto sa kahiladman sa dagat. Ipakita mo ang imong pagkatinumanon ug gugmang walay paglubad ngadto sa imong katawhan. Ang mga kaliwat ni Abraham ug ni Jacob. Sumala sa gisaad mo sa among katigulangan, sukad pa sa karaang panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. O Ginoo, gipanalanginan mo ang imong yuta, giuli mo ang kahamugaway ni Hakong. Gipasaylo mo ang kalapasan sa imong lungsod, gitabunan mo ang tanan nilang mga sala. Gibakwi mo ang tanan mong kapungon, gisibog mo ang imong nagdilaab nga kasuko. Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Ibalik kami, O Diyos, among manluluwas, og biyayang imong kasuko, bato ka namo. Masuko ka ba kanunay, bato ka namo. Padayunon mo ba ang imong kasuko, ngadto sa tanang kaliwatan. Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Dili ba hinuon, hatagan mo kami og kinabuhi, og dili ba unya magsadya ang imong lungsod diha kanimo. Ipakita ka namo, O Ginoo, ang imong kaluoy, og hatagi kami sa imong kaluwasan. Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Alleluia, alleluia, isugid mo, Diyos, kay maminawa ko sa mga ipamulong mo. Alleluia, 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 isugid mo, Diyos, kay maminawa ko sa mga ipamulong mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nakigsulti pa si Jesus ngadto sa katawhan, miabot ang iyang inahan og mga igsuong lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas og buot makigsulti kaniya. Unya usa sa mga tao didto miingon kaniya, ang imong inahan og mga igsuon atoa sa gawas, ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon. Unya gitudlo niya ang iyang mga tinun-an og miingon, tan-awa, kini ba sila mao ang akong inahan og ang akong mga igsuon? Kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atoa sa langit, mao ang akong inahan og mga igsuon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kinsa man ang nagbuhat
or nagtuman sa kabubuton sa Dios mao ang akong inahan o mga igsuon. Mga igsuon, sa panahon sa Vatican I, medyo traditional or conservative ang ato ang simbahan. Apan sa paglingkod ni Pope John the 23rd o Pope Saint John the 23rd, ang simbahan iyahang giabrihan. Mao ano na siya'y panultihon nga nag-ingon, let us open the church so that people outside may see inside, and people inside the church may see outside the church. Or sa laktod na pagkasulti, ang simbahan karong panahona sa Vatican II is a welcoming church. Kung kinsa man kadtong mosulod sa balay alampuanan sa Ginoo, matawag nga pamilya or spiritual family sa atong Ginoo. It's a welcoming church. Sa atong ebanghelyo, usa sa mga disipulo ni Kristo nangutana, ang imuhang inahan og mga igsuon nangita nimo. Si Jesus sa maong pangutana sa usa ka disipulo, mibalik pud sa pagpangutana sa maong usa ka disipulo ug iyang giignan, kinsa man di ay ang ako ang inahan, kinsa man di ay ang ako ang mga igsuon. Unya gibilhan ni Jesus ug iyang giignan, ang nagbuhat sa kabubuton sa Dios mao ang akong inahan og mga igsuon. Sa laktod nga pagkasulti, kinsa man kadtong nagbuhat sa kabubuton sa Dios maoy akong mga igsuon. Mao nga makabantay mo diha sa presensya sa atuang simbahan or sulod sa simbahan, adunay mga tawganan nga brad o sis, no? Or brother or sisters, tungod kay ang presensya sa matag usa gi-welcome isip mga espirituhanon nga mga igsuon. Spiritual family, not only physical or biological family. Tungod kay kita isip mga binunyagan nga mga Katoliko, ato ang gi-recognize even those who are unchristian. Niadtong milabay nga mga semana, gi-invite ko sa City Hall sa tuwang lokal nga mga kagamhanan or the City Government of Lapu-Lapu. Gi-invite ko isip mag-lead sa opening prayer. Pag-adto na ko dito, I thought o nagtuo ko nga ang ato ang simbahan or isip mga Katoliko mao'y manguna sa opening prayer aron pagsugod sa ilang gitawag og Charter Day. Unya nahibong ko kay adunay presensya sa Muslim or sa imam ug adunay presensya sa pastor or Protestant pastor, no? Pero ako mo'y naguna, nagsunod sila. Sa laktod nga pagkasulti, ang katong maong prayer is a ecumenical prayer, no? Katoliko, Muslim, and then Protestant. Nindot kay paminawon mga igsuon tungod kay kato nga pagsugod sa Charter Day sa atong city government, gi-welcome ang nagkalain-lain nga mga tinuuhan, dili lamang ang mga Katoliko, no? They recognize the different kind of belief. Na sa kuwang pagpamalandong, ang ato ang simbahan wala lamang mag-recognize sa presensya sa mga Kristiyano. Even katong dili mga Kristiyano or dili mutuo
or wala mituo sa Ginoo, gi-recognize pud. Kay kung makabantay ta, panahon sa mga kalamidad, panahon sa mga sakuna, ang simbahan or labi na ang atuang parokya o ang National Shrine sa Birhen sa Regla mag-apod-apod o manghatag og mga relief goods. Unya ang atuang hatagan dili lamang katong mga igsuon nga mga Katoliko. Apil na katong dili or katong wala na abot sa atuang pagtuo. So mga igsuon, sa atuang ebanghelyo karon mao ni ang pahimangno sa atuang Ginoong Hesukristo. Nakita as we recognize the presence of the baptized Christian or Katoliko sulod o gawas sa simbahan, si Kristo mismo gi-recognize niya kadtong nagbuhat sa kabubuton sa Dios or even kadtong wala makaila sa Ginoo at wapod untang i-recognize kay sila mismo mga binuhat man sa Dios. They need to recognize also not only the presence of the baptized Christian. So kani nga ebanghelyo mga igsuon, usa kini nga pahimangno kanatong tanan. Nga bisan katong wala mo tuo sa Ginoo, bisan katong dili Katoliko, we need to recognize them. It is because the moment we were born in this world, God also created each one of us. Matag usa ka nato gihimo sa Ginoo, Katoliko o dili Katoliko, binunyagan o dili binunyagan, basta magtuman sa kabubuton sa Dios, they are the presence of our spiritual family. Hinaot paunta. Palihog manindog. Sa atong pagkatigom isip katilingban nga motuohon, mga kita sa Dios sa atong amahan alang sa atong mga panginahanglan og moingon kita. Amahan sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Amahan sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Nga ang simbahan mamahimong tinuod nga pamilya nga nagmaunungon sa kabubuton sa amahan o sa mga pagpanudlo ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno dili unta mapakanaog og mga balaod nga magbugnag mga programa nga sukwahi sa atong pagtuo o sa pagpuyog matarong nga kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Mag-ampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakop ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Mag-ampo kita nga ang mga nasud maninguha unta padulong sa masamputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka. Ilabi na ang kahimanang nuklear ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili ang kabangis. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Mag-ampo kita alang niya atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, o nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang o kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Nga ang mga kabanayan mamahimong matuod, nga managsuon, pinaagi sa ilang gugma alang sa usag-usa, sumala sa gimbutan ni Jesus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Nga magpakabana kita alang kanila, nga nanag-antos sa mga balatian,
Sa ingon, mapagaan ang ilang gipas-an, ug matabangan, aron padayon silang musalig sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Nga imutang isipon nga takos ang apostolanon alang kanamo, nga handang Teofilo Kamomot, Obispo, o Joel Valle, pare, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Nga ang mga matuohon nga mihalin na, makadangat sa ilang tunhayng puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Mahigugmaong Amahan, tabangi kami aron mamahimong imong maunungong mga anak nga masinugtanon sa imong balaang kabubuton. Itugot kini pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo kamo aron ang ako og inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawat na kining mga halad nga among gipili gikan sa imong kaubang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa maong kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanibo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong higugmang anak imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang mga tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, o nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Dayon ang naganti sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini
aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan na nagtubos ka mo, pinagit sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo. Himo kami nga makalawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaw silang tanan sa pagsugong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong awiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga langit ang imong ngalan, buabot ka na mag-imong inariyan. Matuman ang imong pagbubutin hisayuta, maingon sa sa matag-adlaw, ihatag ka na karong adlaw. Ug pasaylohan kami sa mga sala, moingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinuluwa-luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy mahaligay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang harian, ang gahugog himaya hangtod sa kahangturan.
Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausag kanimo. Atong ipakita ang timaan sa panaginigsunay. Peace be with you. Kordero sa Diyos nga nagawag sa mga sala, sa kalibutan kanoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawag sa mga sala, sa kalibutan kanoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalihinan. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas sa dugo ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing lawi. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo naghatag unta kanamo og bagong kadasi. Ingon man magdala unta kanamo og bagong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. O panalanginan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dadang gugma o kaluoy ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, mabulahan kita tanan sa iyong bendisyon. At tungkayon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba.